Provincial Environment and Natural Resources Kunpenro ang 17 ka-ektaryang mangrove development project nga nahimutang sa Mulugan, El Salvador City sa Misamis Oriental. Tuyo sa kalihukan nga mapalanong pag-usab ang panawagan kung unsa ka-importante ang pagpanalipod sa kinaiyahan. Hilabihan kalipay ni Pendo Head Engineer Prasco Valmoria dayong pasalamat ngadto sa tanang residente sa lugar tungod sa ilang pagsuporta nga mapreserba gayon ang nasampit nga kahoy isip kapoy anong itlugan sa mga isda. Mato ni Kapitan Arnold Macarandan, dako gikatabang ang nasampit nga proyekto sa mga mulupyo sa lugar, hilabi na sa paghapak sa bisang unsang matang sa katalagman umadag kong balod sa dagat. Dako kay nga benepisyo ma'am kay ngano tungod aning nay mangrove klase-klaseng kinason ang naikunat kinason isda pasayan pero mao gyapon lagi ato gyapon ginabawal. So dire ang mga pangitlugan sa isda. Pangitlugan sa mga pasayan sa gunsa pa. So benepisyo kay ni sa mga mangingisda gid sa tinuod lang. Usa ka benepisyo ang pagprotekta sa mga dagkong balod. Kay kabalo ta mga natay mga kabalayan diri sa kabaybayonan na pasalamat pud ta nga nay mangrove kay pagdako sa balod ila po maprotektar po. Dako kay kog pasalamat sa province kay ngano kung wala pod sila dili pod maplastar pod ang pag sa mangroban sa tinuod lang, no? Way back 2010 nagsugod sila sa ilang memorandum of agreement, no? Hantod karon gwapo kaayo ang ilang pagdala. So sa pasalamat po ko ana sa province, no? Nakitaan usab kini og potensyal sa mga opisyales sa maong barangay diin sa umalabot nga panahon mamahimo kining isa sa mga tourist attraction sa dakbayan sa El Salvador. Ako si Lambo Ethel Ipanag alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.